Siya si Rosel, isa ka responsable nga asawa. Ang pangandoy niya ang magkaanak. Aduna siya'y kaipon, pero dili sila magkaanak. Ug mauni ang iyang istorya. Sel! Asa si Julius? Uy, pa! Wala na ba si Julius pa? Mao ba? Nauban si barkada ganiha ba? Bag-ulang. Nauntay patrabaho si Peter siya ba? Ang saman po. Payo unta to radyo si Peter kang Julius. Sige lang pa. Inigbalik niya. Ingno lang to na ako. Sige na, katas ako. Sige pa. Ayo. Ug niabot ang panahon nga Uy, Julius. Ano kaya tos papa nangita sa imo ha? Nadaw pa ayo graduate si Peter. Payo radyo. Inyuwanan ng radyo. Julius! Ikaw ang ba? Kaya na lang ito. Pang konsumo na ito. Konsumo? Ha? Di ba ginahalos mo bayad yung papa, konsumo? Usa na yung utok? Isa di ka! Nak. Nauntay man to si Julius. Suko to? Wala man pa. Ang sunod dito siya ron. Nak. Dili na ko ganahan sa lalaki. May lang sa entrada. Ang mayo na istoryahan ni mo na ka. Tangit na. Saan naman ito? Pagkaon na. Pagkangal ko naman eh. Nagtrabaho kong tarong. Kana rin pagkawin mo sa kuha. Huwag na maluto. Asa rin mga kwarta kong ipanghatag si mo? Asa rin itong kwarta na imong ginatigom? Wala! Sa mga klase pag-asawa eh? Ausa man ka eh? Basta binuang ka sa kuha ha? Saan yung binuang? Dili mo na ako nakaibutan sa imo, ha? Di mo kayo waton! Pang-ina. Drama-drama ka! Ubo-ubo ka! Nag-away na po mo, Rosel. Nagiti, uy. Natingala na po ko ba? Hindi naman siya nga nasa una. Kasi nanay, gikabuang ang laing babae. Dok? Mau ba, Dok? Pagtaro, Dok ba? Huwag ka nagbinuang, Dok? Ug niabot ang punto nga na ay sakit si Rosel. Sa klaseng bana? Kabalo ba ka? Eh, mga asawa na sakit! Isang kabulan na ng tagal! Ug wala nagdahom si Julius. Ug mauni ang nahitabo. Rosel? Si Rosel adunay sakit nga grabe kaayo. Kanser sa matris. Wala niya damha nga aduna siya'y sakit na ingani. Rosel? Ito kayo sila. Rosel? Pasaylo ako, Rosel. Pasaylo ako sa game mo. Rosel! Rosel? Nakoy dala ko mo, Rosel. Pang kuhan mo sa imong kuhan. Yan.
Para mainitan yung tiyan. Rosel? Rosel? Rosel! Rosel, ako na nakuha, Rosel!